guys, ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Karong palisa guys. Datay saging. Mga untag saging guys. Kanang hinatag ni sa akong mama ganyan buntag kay naglungag si Zaog saging. So mga untag guys kay kalimot ko ani guys nga nalay ko dang saging tungod sa dali. Kani akong cellphone nga gigamit karong video nahibilin sa balay, gi-charge sa akong gipatod sa akong bana diri sa opisina. Nadugay natod guys. Unsya, nag-lipstick na ta guys, nangilay na ta. Kay mulakaw na itaron guys, moadto tag City Hall kay mag-register ta og marriage contract. Kay mao man akong trabaho ko diri guys. So, unta guys, while waiting sa mo ang cashier nga moabot nga mopuli na ko diri og bantay sa opisina. Naunta kay matupog kog megabyte guys, BQ kay magkuha kog PRN, magpagama ko og PRN sa SSS kay tingbayan na po next week. So mga haon sa ta guys, mintras wala pa ang atong cashier diri. Kaya nihinay ta kay magdaot ang atong lipstick. Ano ni guys, pinaspastay. Pero ako saging ni upat o 5. Ganan kong saging guys. Labi na kanang bagong hinog bitaw guys. So pero di kanang barbangaan pa. Kana ganahan jud kumukaon na na. Kani di pa man lata. Ulami kanon. Itagami sa working guys o kuan kanang suman ganiha tagtulo daw mi sa cashier ako og sa kristana nya kay ngani manong anak guys napo day kabukang gihatag dahay usa sobra sa akong gikaw ng sobra ang tulo ang anak mo igakaon dapay unom ari para sa cashier sa sakristan. Maglit na kaon guys kaya masig mabot itong cashier na mabot mga pare kaya nga marumisa good guys kay Friday man so naimisag hapon. Ang challenge nyo guys napatulo medyo yung saging guys kani pa kayo no guys. So, okay lang. Samot na ginamusan ni guys. Nya na ay sili, na ay kalamansi, goy. Pinalamian ito slow. Kasi utanaw sa gawas guys kay ang kabantay tag maabot na mga ipang-apaabot na to. Ang cashier ang pari ay ganiharam to yung lakaw guys mga padong ting paniud to. Kaysa una guys diha mi sa anang nga kuan guys na ana nga room ana jud mi ka opisina sa una sa wala pag reshuffling ang mga pari
sa nag-reshuffling na nga karon na nga bagong pari guys, imbalhin na mi diri. Pero mas ganahan ko diri guys kay magatubang ka dito sa kalsada, makatanaw ka og kinsay nangabot. Kung nay hadlok nga tawo nga mudong ani, makatago ka ug asa ka suksok. Bitaw guys oy. Ang gamay naman yung mga opisina guys kay atrasan. So una dako mga opisina kay ang likod namo kaning nga gi-opisinahan na namo karon. Opisina ni sa pare. Karon gi isbog agatrasan ang opisina, nadako ang sala. Ito guys, sala. Nadako ang sala guys. Ang opisina sa pare giwa, so kami na nag-opisina. Ang katong daan na mga office nga gamay adiha muna na opisina sa pare. Ato ko maghigda-higda baga. Well, mag-close pa mi. Ato ko maghigda-higda. Muna siya guys. Dano tanang saging ay naay maot guys, so mag sa bani apanit na din siya guys. Nida na ko i-rehistro guys ang marriage contract katong kasal sa miaging Huwebes kay simana na guys, so paano na rehistro niya. Gikan sa pagkasal 15 days na dili marehistro, after 15 days ma-late registration na siya o late rehistro na siya guys. So kinahanglan i-rehistro na kay hapit na 15 days kay umabot og 15 days so pa na rehistro guys. Muna nga maglisod ta, ma-rehistro man pero late na, pero dili muna na kadali nga madali og rehistro. Need siya og perma pa ka og abogado nga muna nga gusto na ko nga ma-rehistro karon kay Friday karon ug mapuhon Sabado nga muna nga nanglan jud ma-rehistro ang marriage contract kay ang kasal atong miaging Huwebes August 10 ni simana na gahapon, so need na siyang ma-rehistro guys kay pagtantag 15 days. Ma-rehistro man pero late lagi, pero dili sayon kay muagi pa kag abogado, paperma pa ka didto nga. Nga kinahanglan na ma-rehistro. Kadi lalim guys. Ay, sa una guys nasayop ko. Duha jud to ka marriage contract nasayupan na ho guys. Murag ang date sila kasal mo nasayop. Duha pa jud ka buok. Ang nakasayop lang jud kay ang taga civil registrar. Wa sila kabantay nga naisayop. Dito na nabantayan nila after na nga na-submit nila para PSA. Pagbalik na diri sa Tagbilaran City Hall, diya pa nila nabantayan guys nga kanang naday sayop. Perti na kong kulbaa guys, as in kulba kaadyo nga nahitabo kay dili lalim. Grabe kinadanang pakpil gi asikaso kulbaan ko guys kay ako'y nakasayop. Pero ang ako na lang jong dakong gipasalamatan guys kay ang mga nahitungdan sa marriage contract mga buutan nya gaati pod sila nako moto nga kay ug kung buot pa guys no ug mga stricto pa sila guys, ako'y makabayad adto buutan lang jud sila nga bisag ako'y nakasayop kanang wa jud sila masuko kay sila mismo po wa pod sila kabantay. So lesson learned na jud nako guys. After adto guys, magabantay na jud ko guys o dili na ko masaypan ang marriage contract. Magabantay ga jud ko guys, double check
ug mahimo ipa check sa tagtungod sa kupol. Di jud lalim guys, grabe jud ang trabaho adto, kubaan ko niya mao lagi to ingon among cashier. Char, pasalamat ka kay ang mga nahitungdan, mga buutan gati man sila nako guys. So pasalamat ko unya na okay ra jud guys sa wakas. Grabe, gapa apidabit ko sa hugalingon, gapa apidabit ko sa mga pari nga nagkasal duha, gapa apidabit ko sa kupol, gapa apidabit ko sa witness. Sus, kinadaganan guys, gahong giadtuan. Atubang mi sa civil registrar nga head. Bawo gajud di matukib ang kaguol ug saon. Baan ko guys, oy kay kuan baya to kanang kuan ba nga papel, di basta-basta kay ultimo gali sa imungan na aray usa ka litra nga sayop muna na magani. How much more kadto? Di jud dalim guys, mo to nga lesson learned jud na tong kuan na kulbaan jud ko adto guys. Uy, di jud lalim ang kahadlok nga kung gibati adto, duha pa jud ka buok marriage contract na sayop. Ay Ginoo ko, di lalim po na trabaho diri guys, kay daghan ta bantayan. Ita basta-basta masayop mag-record sa libro, di basta-basta, di pwede nga magjama-jama kag erase kay pwede ko mapriso. Di lalim po ang trabaho guys. Ang trabaho ay kay sekretary sa pare niya. Ako tig-record sa namatay, bunyagan, kasal, kung ikong permahan. Nami upat ka libro dire. Mura gina guys nga careful jud kaayo na kintahay na niya sayop sa libro. Inig-type nimo mo reklamo ang tagtungod nga nay sayop. Di ko pwede nga mo utro guys, napay proseso buhaton nga careful jud sa mga kanang papilis pag-record ang spelling nga na guys, nga na ka delikado, nga dili lalim ang trabaho pod nga magbantay ta sa ato ang mga ipambuhat kay masayop ta, pwede ko mapriso. Guys, lahat tabantayan. Talagamot guys, na oras mas 2:35 na. Alas 5 pa man puntaman guys ang City Hall. Dali raman kay Igor man itunol kay ang ako pong tunulan dito guys, taga diri ra pud sa amua sa itig dawat sa marriage contract kung siya pwede gama og marriage license dito sa civil registrar. Musod naman ko dito guys sa civil registrar City Hall sa Tagbilaran. Kuan nagkahuman matuko sa BQ gigabyte BQ guys, kaya pagama ko kuan PRN sa hong SS kay mag kanang sunod siman natin bayad na sa SS. So naman ang tagkaon guys, gis-istoryahan lang. Thank you for watching guys sa akong video karon. Salamat kaadto sa inyong suporta guys, sa walang sawang suporta unja guys, panggiamping mong tanan, labi na karon kay mo kalit-kalit na pud uwan guys. Kalit-kalit ang uwan. Unja kanang init pong kalit, init kaayo gikan mo uwan niya. Napoy panahon nga gainit, gauwan, naunsa na baning panahon guys, wala ka di mao. Unja kanang panggiamping mo kay magamping po ko, pero bisag amping pa ko guys, gisip on ko guys, pingotong ilong, sabi pa kanay aircon.
niya abog dito sa simbahan magud guys. Muna nga mudong ko to simbahan magmas ko kay di nagtrabaho. Unja, bye-bye na guys. Bye-bye guys. O daghang salamat sa inyong suporta sa akong channel guys. O kinaot pa unta guys nga dili mo mapuan og kanang support sa akong channel. O mamawi ra ko ninyo puhon guys. Mamawi ra jud ko ninyo puhon. Puhon. Kay busy pa ang person. Ito guys, oy, busy jud ko kaayo. Pero sige lang guys, mamawi ra ko ninyo puhon. Puhon. Sige guys, amping mo. God bless us all. Bye-bye.